Pinabalik-balikan sa mga turista ang probinsya sa Camiguin. Tungod sa malaparaiso nga imahe ni ini, busa turismo ang usas ng unang panginabuhian sa mga residente. Si Pepito Pakulangan, buhi ang negosyo, pagpamaligya og souvenir item sa mga turista. O mga bagay kami binisa, malingaw may mura na nangakuan. Gipasigarbo ni Governor George Jesus Romualdo nga ang iyang pamilya ang nagbutang sa Camiguin sa mapa isip nag-unang tourist destination sa Northern Mindanao. Camiguin was nothing to something. Pag-imo sa man-made development, sa infra, mayroon yun na, may sunod na mo ang power, dahil sunod na ng tubig. Ang 17 anyos na si Crystal Oclares na mat-anan niya sa kinabuhi ang pagdumala sa mga Romualdo sa probinsya. Well, mo po siya ang pag-manage sa pancake ka ng kanang dili pare sa uban lugar nga daghan kayo ang kanang bata pa gani ma-involve na siya sa kanang mga bad activities dire kanang mga provinsya sa tungod sa government of sa mga parents. Apan matud sa kaatbang pagkagobernador nga si Rita Gallardo, likod sa kasikat sa Camiguin mao ang kalisod sa kahimtang sa kinabuhi sa mga residente. A fourth class province, fourth class municipality, and three fifth-class municipalities and one sixth-class municipality. Nga naman, bisag isa ka pakturiya sa toothpick, wala kami din. Ang 69 anyos na si Lolo Roberto Macas taniwala sa pangidaron kayod gihapon sa pagpanglampas aron dunay makaon. Depende lang sa sitwasyon sa palahon na to. Nakamayan po yung sa iPhone na napatikin, nakapaisaya po yung Maka-alog-log. Pero mato ni Romualdo na ay programa para makatrabaho ang mga kabus. Trabaho gawin, 5 days lang. So after 5 days, makakaon na kay Sibluan, makapalit, nagpagkaon. Dahil ang wife lugar dahil may mupuli, or anak lugar ng eldest na ninyo na po, mupuli. So puli-puli. Now, pag sako po lugar, pag dili na sila matod pa, kumanas sa province, matod sa munisipyo. Sa mayor, 5 days. Kuman sa mayor, matulang ko sa project ni Daddy, sa mga project, 5 days. Nagyod, na, munang hayahe kayong tanya, mga anak yun na, scholars. Hindi nga trabaho. Ano sa, basta makaya lang. Pero sirang katapa sa binagmay ako ang tinglan. Gibadikos kini sa mga kaatbang. My God! Wa ba mo'y konsensya nga kanakra sa bunog na sapi? Ang inyong gigahin sa katawahan nga mo ang tag-iyaan ng sapia. Isa katulok. Dapat siya magmakamataw na yun. Na 58,000 kabotante ang nilangkob sa Camiguin ug wala sila'y laing pangandoy kundi li mahawa sa kalisdanan ug moasenso. Mano gyud, mano makita nimo medyo hayahay. As og karon, how much more nga boom na gyud samot. Hayahay na gyud kaayo siguro. A leadership where the elements of good governance, meaning participation, transparency, accountability will be felt by people. Kinahanglan nga mahibalog yun ang katawhan na ang gobyerno sulugoon nila. Taliwala sa init nga sangka sa politika sa Camiguin, sa likod sa binayluay og init nga akusasyon sa isig kaatbang sa ulahian na sa katawhan ang pagkukum kung si kinsa ang angay nga mangulo kanila og makawa sa kalisdanan. Rod Bulibar, Patrol ng Pilipino. Gitawag nga way pagpati sila mga miambush kang Hingog City Mayor Ruthie Gingona, pamilya ni ini mikundina sa panghitabo. Nagapatrol sila Joy Labrador. Angered by this situation because di ka subo pag-ayo ni Marie Gingona.